di ba dahil ako kay anak. Ako kay anak. Hindi na kay okay para kay Judam baya si mo abot. No, ipadala lagi sa amin sa iyo ay okay. Ang lechon o ang kinilaw. Basta na. Okay na nga on, okay na nga isa. Wala kinangaon. Wala pa dahil kuhan. Wala pa dahil sa dahil. Dili. Tabon-tabon, suka, Dili. ahos. Asin. Wala pa sukar dahil no? Sukar. Saray. Ang yung kinilaw, wala niya gikuha ng ayong isda ba sugaan. Ay, Angit. Tubig. Ano ito na angit ay tubig. Hindi na siya suka, kung tubig na niya. Walain kay dayo ma'am. Inununa naman to eh. Nasa ka. Uy, pawag kay kuwi kay kapit na kayo ang pagkilaw. Ano pa siya sa hagdanan o? Go, get sa Ah, ganan kay ubos ba yakay? Pwede man gani. Oh, pwede ni mo. Pag istorya ko sila. Ana. Ano siya sa hagdanan pa? Kao na mo. Cancel. Ilaw. Yung kinagaw kinilaw ko. Hindi, dapat to giloto ato, Oh. laban ta. Oh, laban na. Laban ta. Ay, kaya mo kinilaw. Pagparana, sure ba? Ayun, ko na nga ako. Ay, ko nga. Unsa imong gikuha na yun? Di, padala lang to saan sa'yo ay akin. Kinilaw. Ano hindi ba nga ayaw? Ayaw, dahil. Sige, hoy, dili eh. Amin na. Ay, dili. Gato naman dito sa ilalapit lang iyakan. Di pa gaon dahil nangaon ang mga iring bayot. Di pa gaon, di ba dahil? Pero ang iring nagana mo daw gamit. Wala, lagi ka na tungon, lagi ko. Ano ba yung kay ko? Di ba dahil? Hindi na handa, proud. Huwag ginagawa ng mga tao ba yun? Ito sa mani, wait nangaon nga naman. Ipadala na lang saan sa'yo ay akin. Ay, di ba nga ayaw? Papakaula ko sa mga jerkista. Ito ka ho? Mau ba? Ambi ni. Iring! Ya ba yun? Ya! Ang iring ho? Huwag nangaon! Sako! Huwag nangaon sa kuwante, kinilaw dyan. Giyabo na ako tanan. Pa, kuha na ako. Giyabo na ako sa mangga. Dili, before gyatag yotro pa ni mo. Okay, otro na ako. Otro na ako na itimpla. Naingig ka. It's my first time. Ano, nalain ako kinilaw. Madabis na kumukilaw. Ay, di ba yun? Tuhod na imo sa iyo niya. Kailan ka na dagko ng isda? Kila rin nga dagko with kuan. Ako ni-vlog ko, how to make a kinilaw. Ako na yung kinilaw. Pero lami din, no? Wala na lang giloto. Wala minuto, dagat kinakaon. Tungod to, gikuan man ko ang gikuan ang tamban o ang mahalon na isda. Para din ko sa mga mahalon na isda. Isa ko. Hindi ka tinuod nga ang isda gikan sa banyera nga para kanawon sa mong naon. Ay pagkalapat sa mong naon. Ala, mo ganing gipangtagtag kay tungod sa kanako. Ako istorya mo sa isda ni Rudy. Ito ang bali mo, ginawa ang bali niya. Ang arwa niya ang pagi. Ang bali mo, Ayaw, nag-istorya mo, nag-istorya mo, pakigagamay. Sila. Oo, ananag, kunya dito to. Kasi mata sa isda. Wala kang birthday ni Oyong atong birthday. Di bungga mo rin yun. Oy, kada pwede na bungga, oy. Ito sa ulang atong, dito ka natulog. Ay, kita surprise Oh, surprise. ayo mama. Manyanita man to. Silya. Ay sa ata dai. Kita, magbutas. Nabutas ba no? Sa nabutas. Mga basura. Pak, pak. Wait, apam maya, apam, mga apam. Ano pa rin? Ngunit ako bahala. Ano pa? Ano si Scarlett sa labi, Brenda ka, di pa Brenda ka, mga uban. Eh, uban na pa dahil, kanila layra ka na udan, nagbato sa kwan. Eh, examiner pa. Pak. May mga kas gina, may mga kas gina. Pero pag inom ta, walay bugas. Apalit! Okay, okay. Nakay ko bet mga siman. Oh, walay bigas lagi dai. Apalit ko eh. Walang uli. Ako naman yung sudoan. Kay kuan naman nilang ipang sudoan nato, no? Ay, tagkay ni, kay kuan. Ang chite, man to sa gabi inom, mekanik kay naay, ipang bitay dito sa gawas. Kapag ito, tulong ka kilo. Inom na. Kanta pa. Akong gigi kay Gikops man. Ganda. Snake Princess! Tulog ka indoors nga ka ng... Gusto to, Day? Dili to, butilya. Grande, mucho. Dili man, kanang uso na. Dili, ibarador na po yung butilya na po nga rin. Mucho ba? Mucho. Ay, salyon, ka na nga na. Nga na mong pang-inom. Ana. Hinampas mo yung... Tinapon niya sa... Ah, tinapon. Oo. Dami kasi siya pababa. Pababa kasi. Ay, nag-coping na uno. May kopi. Ano baka nga din, unsa man day? Mangato na ta. Para. This is kind of ato. Ato yung ito na day. Unday kay no.
Bit, may tinakong cake kayo. Saunan ko. Nagsilag-ilag po din si Scarlett. Sino ang gumalaw? Nagraming gasto mo. Dali, hari karon. Ay, salon. Ha? Kasi ito kayo mga kuhaan. Kayong Barbie ba siya to? Ah. Si Grand Barbie kay yang ate nga. Ano ito? Nabutas pa. Ano man ni? Anong naay naka-cops? Ang isa dito na skillet. Ano na akin dito? Di ba na? Ano ginawa ko? Ano ni? Ano wala ko? Ako man ang kiki. Kila ka ba kinako na? Bila mo nang tilabay pag nangulit na. Asya, ato na ta na. Adi si katong nag-ana sa kilid nga. Tara na. Adi siya malay na ka. Ay, balik sa taas. Tara na, para ako uyan. Tara na. Ako na kuya. Ako na Simbak. Ato na naimi sa kondo. Nay, pakol sa sanina, day. Diba? Oo. Lain mo sa nina, day. Tara Dormi. sa kondo. Jollibee, inom. Tara ako bahala tanan. Abot dadto tanong ko sa mga kabinet ni Jayo. Wala sunod din sa mga tao. Ay, natulog na matod sila. Ayun. Basta dilata. Basta dilata. Tayo. Hindi mo lagi minaro kayo. Wala ka na na-aurahan nun. Naagaw nga. Agaw siya. Yan ang kwentong Inday Katok. Pero ganun siya, mag-birthday na siya sa Manila. Bungaw, ganun siya mag-birthday. Di ba, Gila? Bitch.